Sige, sige, sige. Apil kay nay naskoy ko ra makita tang kuy-kuy. Mag-video call maghatang kuy-kuy yan. Hi guys, da siya na dari si pangitang kuy-kuy. Kining laag mo kay laman ang kay Ken. Nali, ang tawon makalimos kuy-kuy. Naskoy ko dia. yan, manawa mo katang kuy-kuy yan. Gimingaw lagi Sige, sila. sige, sabok gunza. Kamu itu ya, kamusta mo kung kuy na yun? Kumusta ko sa kuy-kuy? Hi, si Maragili ni. Naon mo yun? Oo na. Nga makukuy na yun. Gimingaw lagi ka ganun gimingaw man ka. Agasa. Ali sa akin. Asa man kasaha? Ali Ken. Laging donut lagi. Chal, mahal rin pa ipiliin mo yan. Sa tiriya may magasa. Ah, tereya de ay. Inaskoy ko na dato makitan ko gimingaw minimo. Namsud. Ay, naman daan mo tanaw. Tawa. Koy! Madre. Uli dari koy. Saya kog madre ko, di madre, dag mo ni. Pilian. Kasi dog madri kay dahon kunog man eh. Zain kag daging donut idad un. Tayong nun, nadra kay makaon. Di man makaog dahog man eh. Ganja, Buwang kabuhon. Agad buhay-buhon. kana. Sapot ka gayan. Sapot ka dai kay gimingaw lagi ni salya ng koy-koy kay nagkagabi eh. Ato na sila underground mukulkog. Mukulkog ni koy-koy, mukulkog na pa salya sa underground sa ilaw. Silong karon kay wala may mukulkog. Ako na ko. Na ikaw na lang Ikaw isa. na po. Sakin gani ha kay dali sakin. Lakin kinda. Dali Labaw po. sakin dali. Di pa mo kuan oh. Dali na. Tuas. Surya sakin, di ba nagsigag pa na koy-koy. Kin, pagdali, kin. Ha? Nasa nga ni ba? Nasa pa dali. Ito yung ganyan mo gani hanggang gimingaw kang koy-koy. Di ko Tawag-tawag ka. Ganjas aliana nagsigig samok ug paloda nag cellphone na nay kay mag video call ko no sila. Kuy na yun. Oh, mabidyo ko itong takaroon sa nailuhod. Sige, kin nga sa akin. Dali, kin. Hindi mo sila gani, ha? Hindi mo sag... Di jay katagag makaon ron. Hindi nga sag... Taga ko? Ay, nakoy! Nagta koy! Hindi ka mo guwa di ron. Ihawon na mong manok. Sige, sa bukot-bukot gani, ha? Nalipat mo pag-record. Eliana, Jod. Kay... Ah, gapar mo. Paghangasa, koy. Uli na dali, koy! Dawa man ni sila. Kalyana ko nung daging donut. Dada. Sige man sila dawa. Ja. Agang taprami po na yun. Ano may kasang tapurami? Dal. Dahil. Dalag yung tapurami. Ja. Gimingali kang koy-koy. Inyaw. Tawagas koy-koy. Koy! Uli na nga rin koy. Uli na nga rin koy. Kay pangmingaw na mi. Mamingaw na mi koy. Wala sugon sila hilin magpaluod no. Oh. Wala. Wala itawag yun. Wala kay dawang yan ah. Dali koy. Taga. Koy, uli na dari koy. Mag-video ko lagi ta. Video kay? Di, Aw. mag-video ko Ah, lagi video ta. call ay. Jukil ko na tayo. Yor. Kaya Pa-signal taan dyan, natutos kutan. Nag-video call tang kuy-kuy. Di, wang bitaw ko to. Gabi eh. hindi mo kagabi. Ano man. Nana. Kaya gimingaw kang koy-koy. Wala ka jud. Koy! Wala. Video call ko to sali. Video call ka dyan ka? Uy, nang, mag-video call ka dyan nang. Tapos sa kay mo gawa sa ilang naong ron. Na magod, magpasignal, magod. Ta? Sisama? Wala. Inas na po namin sa akaw. Ato sa inas na po namin nga. Po namin na ba kay video call kaya itong video call si koy-koy. Wa ba video call lang ang cellphone. Magod. Na? Tawang good. Yan na dyan. Ay, pakagta. Mapakagta. Pukong kuroy. Ay, pero. Di, mag-video call pukong ang kuroy. Gimingaw kang kulroy? Ah, magkasi yung gimingawan. Siyang kulroy o si koy-koy? Agad, oy. Or ako. Koy-koy si Mayor. Hila. Si... Uy, ito gusto tinod kasi mong gimingawan. Si koy-koy ba o si Angkol Dodo? Ang kuludo. Si... Kuy. Tapos may pala. Boss, Koy! Tawa ka. Koy! Dali na, koy! Dali na koy, mamahaw na ta. Ay, kayo magdawa ta koy. So, storya ta koy. Dali sakin. Dali sakin. Tapos koy-koy. Gimingaw sa koy-koy ni mo. Tawa. Ha? Dali na. Di ka kag-sweet corn. Di siya tagaan mo tayo makaan ron. Aga ko. Kayaan, kay... Tapos koy-koy, sige May daw. so storya mo. Koy!
Hindi ko kayo magbuwan na tagmumay. Dahil ako'y magbuhat na humay ko'y. Huwag magbantis mo no. O, may magbantay manok. Ako ay magbantay manok. Koy. Arlo, daya alam ko na magbates manok. Ala kay mag-upload mo sa tere koy. Kasi Ina yan. Ba ni? Ano yan ba sa tira? Yan. O yan. Eh malipong ka yan. Ay, naman ka. Wala kanita ko to ako eh. Ay kay kuya Koy, Eva. Kuya Lolo M. Wala may iba sa tira mag-upload ikaw ra. Ako na lagi, balik ka na Hilin. Na, balik-balik. Ka nang atakihan si Kuan. Sa tiri, kisay mo tabang. Ako na po. Ja! Ayaw pag ingana ta tiri. Very good siya na din. Ayaw pag nga na. Banta dyan mo. Tawag ka na lagi ko kaya mo ulit tungan he. Wala magtuwa ni Pandaog ni Kabang. Ako di ay. Ja! Grabe yan na mo naman yung take over. Kita'y tuwa kin ha. Ay, uwasin, kinumulis ka lang eh. Ikaw, Rosa. Di ba? Asa naman ka? Dahil magdunduran. Ako rin dyan ka? Di ba ka basa kin? Ja! Basa mo ka duda na ayaw pa ma. Kanam ka yan. Ha? Kanaman ka. Dua. Oo. Pareha lang yung Sinas Mayor. Nangisabot mo? Para may tatag sinina yan. Nangisabot mo? Na. Masama mo katanong. Dari ra. Maraming sanina. Tapos nang igama. Kakuan ra man yung sanina. Ka ati lakwatsyera ng sanggap. Labo. Bahala ka, ako man. Kanabuhan ako kahilawas. Lakwatsyera ng Singapore. Ano? Lakwatsyera ng Singapore. Si ate, si Desiree. Sana mo man ako kahilawas. Lakaw, tanaw na sakbot, naghana. Sige. Tanaw na niya sinigan, naghana. Kaya sige na mo lakaw. Sige nga tugkot. Mauna! Wala ba siya ko pa uban ang tagbilaran? Sigro. Giingaw-ingaw ko dari. Tugas siya, mubalik pagkat ko sa nadlaw. Ba na tayo? Dailin. Ah, Ayaw lagi balik Dailin. Mga undo ko na Hilin. Ah, lagi. Mingawon si Ana. ano ba na? Dasi kagi kamera si Ana sige sa storya. Ano ita po Nga na mangita tagkuan. Maguhon, man naman sige lakaw-lakaw. Majo honde ay kapag benang. Terus kin ada mo storya. Ah, magkakaroon. Grabe. Ajokin. Musod sa ko kin. Grabe sila higang manang. Musod sa ko na Hilin. Mo taning sigigan yan na. Ha? Mo taning sigigan. Asa man kayan mag? Sali, bayad pa kong gudi ha? Magan sa makasun. Ngitang nanay. Hila ko na yun. Pinilaw. Mating. Dusa. Di ka diya yung haman sa isinagan pa ni. Hindi, manahig ka puro. Wala na ako ni mo yun. Kaya dahan sa.